Wa masayod ang akong bana, nga ang akong ikatulong anak, dili iya ha. Mayong adlaw kanimo DJ Sam, isa ko sa imuhang mga followers nga kanunay yung gapaminaw sa imuhang programa. Tawagan na lang ko sa pangalang Isay. 30 anyos ko DJ Sam, ug doon na ako'y live-in partner. 12 na pud mi katuig nga nag-uban sa akong live-in partner DJ Sam. Doon ako'y problema. Ug unta matambagan ko sa imong mga viewers ug followers. Dami ra ni ako ang account nga gigamit aron sa matago ang akong tinuod nga identidad. Kani akong problema DJ Sam, kabahin kani sa akong past nga hangtod karon dako gihapong problema. Akong live-in partner itago na lang nato sa pangalang Dada. Palahubog kaayo ni sa una DJ Sam. Tuan ni nagyampungad pirmi sa iyahang mga barkada. Hinuon dili siya papaya pag abot sa amo ang mga panginahanglanon sa balay DJ Sam. Tungod kay kugihan man siya mangita og diskarte. Taga diri ra po di ay mi sa Davao del Norte DJ Sam. Kani ako ang partner sa ako nang gikaingon, barkadista kaayo sukad pa sa unang pagkita namo. Pero hangtod na lang nga nagkaanak ming duha DJ Sam, mao gihapon ang iyahang kinaiya. Halos di na muuli sabay. Kung muuli man, diretso sa silingan. Kundi hubog, o wa pod siya time para sa amo ang iyahang pamilya. Napay kaisa DJ Sam, perti namong away, kay lagi tungod sa iyang pagkapalahubog. Gipapili gyud nako siya, kami ba nga iyang pamilya o ang iyahang mga barkada. Apan gitubag ra ko niya DJ Sam nga di daw siya papilion, tungod kay sayo daw ko kung kinsa daw ang iyahang pilion. Tinuod, kay baw ko daan DJ Sam nga iyang mga barkada gyud ang iyang pilion ug di kami nga iyahang anak. Hangtod na lang nga nabuntis ko sa among ikaduhang anak DJ Sam, mao gihapon ang iyahang kinaiya. Wa gihapon mausab. Ako na lang ang napulaan og inistorya sa iyaha DJ Sam. Ug niabot na gani sa punto nga ako na lang siyang gipasagdan. Ug nakaingon na lang ko sa akong kaugalingon nga makaanak lang ko. Di na gyud ko manghilabot pa niya DJ Sam ug makipagbulag na gyud ko kang Dada. Nawad-an na pud ko gugma sa iyaha DJ Sam tungod lagi kay dili kami ang iyahang priority. Ako DJ Sam gimahal ug gipangga nako si Dada. Giantos na ako ang tanang kasakit nga iyang gihatag sa akoa tungod ug alang sa among mga anak. Nakig-uban gihapon ko sa iyaha DJ Sam bisan pag nawad-an ako gugma niya. Apan maura gihapon ang among setup. Away diri, away didto. Biyaan mi niya nga kami lang sa mga bata. Ulion lang kung kanus-a siya makahinumdom o kanus-a niya gusto. Taliwala sa iyang kabisyoso DJ Sam, sa ako nang gikaingon palangga niya ang among mga anak. Maunang nagstay pud ko sa iyaha. Ginahatag pud niya ang among mga gusto, basta kay makaya lang niya. Naabot ang time DJ Sam nga na ako'y nakaila online, itago na lang nato sa pangalang Boy. Kini si Boy DJ Sam usa ka driver. Nagchat-chat ming duha, hangtod sa nagka-developay mi. Nagkauyab mi online DJ Sam ug nag-meet up mi diri sa Davao del Norte. Dili gwapo si Boy. Layo ra kaayo siya sa ako ang live-in partner nga si Dada. Hitsuraan ug medyo macho si Dada DJ Sam kay tungod na pud sa iyang trabaho nga bugat. Si Boy, sabihon nga di gid siya gwapo DJ Sam pero buutan siya. Mao to lagi kay nag-meet up man mi, nag-lodge ming duha. Dili lang kausa DJ Sam nga nahitabo kundi balik-balik mi nga nagkita. Kadaghang higayon. Patago nga nagakita gyud mi DJ Sam. Hangtod nga nabuntis ko sa ako ang ikatulo nga anak. Si Boy ang amahan DJ Sam. Gimahal na ako si Boy ug mahal pud ko niya. Nabati ko kaayo na. Labi pa kanang nagauban mi DJ Sam, bisan patago. Na-feel gyud nako na nga iya kong ginaalagaan ug love kaayo ko niya. Hangtod miabot ang panahon nga nakahibaw ang akong partner mahitungod kang Boy. Pero wa siya kahibaw nga si Boy ang amahan na sa akong gisabak. Pero naa siya'y pagduda nga dili iyaha ang ako ang gibuntis DJ Sam.
Maunang perti gyud namong away. Niabot gani sa punto nga nilayas ko og niadto ko kang boy. Hinapat ang akong live-in partner DJ Sam. Bisan pa man sa una pa namong panag-ipon. Pilapod ko ka days nga niadto kang boy og niuli na lang ko sa among balay para sa akong mga anak DJ Sam. Nakigbulag ko kang dada. Tungod lagi kay dugay rapod ko nga wa nay gugma niya. Tungod pod sa iyang mga binuhatan na DJ Sam. Apan perti niyang pangayo og pasaylo sa akoa. Mag-utro na daw siya, di lang nako siya biyaan. Di na daw siya maghubog-hubog ug mulikay na daw siya sa iyang mga barkada. DJ Sam, naluoy ko sa iyaha og ingon man na sa akong mga anak. Maong gihatagan na ako siya og chance ug tuod man nagbag-o gyud siya. Di na siya palahubog, di na pud siya barkadista. Kami na sa iyahang mga anak ang iyang priority ug palangga kaayo mi niya. Apan DJ Sam, gusto ni Dada o sa iyang kabanay nga magpakasal naming duha. Pero ako dili. Di ko gusto nga magpakasal niya tungod kay hangtod karon si Boy pagihapon ang akong gihigugma. Bisan pa man nga dugay na nga wa nami magkita duha DJ Sam, siya gihapon ang sulod sa kong kasing-kasing. Isa pa kay baho si Boy nga do nami anak DJ Sam. Gusto unta na akong isulti kang Dada ang tanang tinuo DJ Sam. Pero nahadlo ko kung unsa man ang iyang mamahimong reaksyon kung ugaling man makaibaw siya sa kamatuuran nga dili di ay siya ang amahan sa ikatulo nakong anak. Maupod na'y rason nga nung dili ko makapakasal kay Dada. Ug na problema kaayo ko DJ Sam kung unsaon ako pag-istorya sa iyaha. Mao nang unta matambagan ko sa imo mga followers ug viewers kung unsay angay kong buhaton. Tungod kay hangtod karon, si Boy paghihapon ang akong gimahal, bisan si Dada na ang akong kauban sa adlaw-adlaw. Daghan kayong salamat sa pagbasa ning ako ang gi-share nga istorya sa imuha DJ Sam. Imong follower, Isay.